Hello, ibu ko pung jay bara. Mani. Ako domoro udage itolok pa ni. Ay, ibu ta de bana. Baskan di sak maray ba. Ako. Ang tingin yung kita isa. Ay ka ako ba ito? Ay di kanu ni ay ga ni ne. Hoy na. Ay ka kaya may sige. Hayo. Kasagi wiki sa isa Mongol do. Kari ay ba? Mongol ay may sa pamjaw do. Kari ki ya. Kasagi do ay na zihagi do sak maragi do. Ho. Ay ka do hoy wali di wali sana re do ay su. Dada.